Kining gisulti ni Kristo mga igsuon nga pinaagi sa Espiritu Santo makailata sa atong sala, makailata sa pagkamatarong, makailata sa silot nga umaabot nato, dako kay ni bili or importance sa atong pagpanaw dinhis kalibutan. Lingiyay mong tupad ing nakaila na kasi imong silot. Nakaila ka? Kaya kung nakaila palang ginunta ta sa atong silot, murag mahadlok tingalitang mubuhat sa butang nga musangko nga silutan ta. Pero guwat ta kaila sa atong silot, apatuyang lagi tagbuhat. Muna si San Pablo o si Silas, nakaila sila sa ilang silot sa pagsangyaw sa maayong balita dinhis kalibutan nga mamiligro gyud sila. Og sa dihang gibuhat na gyud ngadto nila, gigisi ang ilang bisti, gilatigo silang maayo, gikadinahag maayo, gipriso. Andam naman sila na nagkanta ra oy, nag-awit ug nag-ampo. Hastang simpulan. Kamong na nagminyo, nakaila na mo sa inyong silot? Ha? Nga naagi ng kasakit sa kaminyoon. Yang ano magyaw-yaw man mo? Nga anong magpunay mamog tagaw-taw diha nga mao man ginay silot sa inyong desisyon. Wala. Pero si San Pedro o ang mga santos kanunay gining gibutang nila sa ilang pagsangyaw. Mas maayo nang silutan ta sa kalibutan pero nakapalipay ta sa Ginoo tungod kay nagtuman ta sa iyang kabubuton. Kaysa silutan ta sa Ginoo tungod kay nagsupak-supak ta sa iyang kabubuton. Gahapon, dagko kayo ang nahitabo sa atong political arena. Ang atong nagtanaw sa tingali mo no, klaro ana inyo mga naong. Ako lang ba, mura lang ko na isip pare, murag naka pamalandong lang ko ba nganong nahitabo ni Pilipinas. O kung magtanaw ani ang ubang nasod sama sa Japan, Singapore, nga South Korea, nga niyas Asian countries ba nga malambuon kayo, murag magkatawagin sila nato. Labi nagmutanaw nato ang Amerika, ang Russia, mutanaw nato ang Israel, murag katawanan kaita. Nga naman, tanawa, ang gamay kay Dipicto nga Vice Presidente gi-impeach sa House of Representatives. Ang dako kay Dipicto nga gipresentar nagmaayo ngadto sa publiko o sa ilang kaugalingong mga chamber, ang flood control anomaly, ang mga PhilHealth, ang mga Maharlika, ang mga unprogrammed funds, ang tanang mga trillions nga gipangkawat, wa nila atimana, diya sila aning gamay kay Dipicto. Ug adto pa nis ubang nasod, ang unahon nilag sulbad kadtong dakong krimen dili ning gamay. Mo ni akong giingon nga nabuak na hapit ang imong gahemorrhage na kadtong pangos sa imong tuhod boy gisigihan nimong tambal, nya gipasagda nimo gasigi nagbuhagay ang dugo sa imong Tag mga buang ana. Gabinuang ikaduhang nahitabo. Si Senador Bato de la Rosa ni-report sa human siya nagtago tungod sa iyang duda aning justice system nato nga i-serve ang warrant nga way klaro nya warrant pa gyud gikan sa ICC nga di gyud ipaagi og atong legal system dinhi sa Pilipinas, mura lang tag overridean lang tag bitsoan ang mga foreign courts, insulto sa atong mga lawyers, sa atong mga justices. Way huno nga pagpanginsulto sa atong justices.
o sa atong justice system. Nitago si Senador Bato, pero gahapon, kaya doon naman sila dako nga ganing isyo nga sulbaron sa Senado, ni-report siya. Ug tuod man giatangan siya didto sa mga agents sa NBI kuno. Naaman sa social media, naaman na yung CCTV footage nga gida ni Panguluhan ni former Senator Trillanes. Ug sama sa ilang gibuhat ni former President Rodrigo Duterte nga pagtugpas airport, dakop dayon, pag naog yung bato, dakop dayon, binugnuay dayon, wrestling, og nakalusot si Senador Bato dito sa gawas, nakasuod yung building sa Senado, og nagnidagan, gigukod, ginukuray, nagkadagma-dagma si Senador Bato dito sa hagdanan, gigukod yung mga NBI agents, suod nga to sa Senado. Kanang Senado, para sa mga senador, o kanang Congress, para sa mga congressmen, mo na ilang balay. House, gunang, tawag ka na house. Lisura, no? Sa kaugaling mo ni mong house, di naka-safety. Unya, matod pa, dito sa sulod, why pananghid, why coordination ang NBI? Wa gani magsulti, nga naa di ay warrant yun tinud-anay, kaya gipanghimakak man ni sa ICC, gipanghimakak pod ni sa atong DILG, o sa atong DOJ ba to? Gipanghimakak, nga wa pay na actual nga warrant. Pero na di ang warrant kuno. Hala, ginukuray. Di katakatawanan ana nga ang warrant gikan sa foreign courts, ang nidakop sa gitagaag warrant ang local agents, kapwa Pilipino, ang dakpon senador. Nya gigukod. Murag kriminal nga gigukod. Dito pa yun mismo sa Hall of the Senate, nya why coordination? Kapwa Pilipino, kung makabuhat ani sa senador, ang atong mga agents sa NBI, makabuhat ani sa senador, ang atong kapulisan, makabuhat niya na sa atong former president, kaning na naglingkod din apil na ning nagwali, yano ra kaita. Wa natay protection sa atong law enforcers. Nya pagpanumpa ra ba nila ana, unsa ilang gipanumpa aning mga law enforcers nato to serve and to protect. Kinsa may ilang i-serve ug ilang i-protect? The sovereign Filipino people. Nga mooy naggasto ana nila sa dagko kay nilang mga sweldo. Ug mao ra silang giunay-unay pagkawat og pagdaog-daog karon. Wa nay klarong hustisya. Thanks be to God, dunay ikatulong na hitabo na ilisan ang presidente sa Senate. Nabali na ang minority na sad sa una, mo na say majority. Si former President, Senate President Soto na ilisan na ron ni Peter Cayetano. Og tungod ni adto ilang tagaan og Senate protection si Senador Bato. Og ilang gi-contempt man tingali to silang NBI agents og sila si former Senator Trillanes og dinhi na ang magbanggaan na ang atong kunuhay in quotation mga protector sa atong nasod. Protectors. Nag-away na ang mga protectors. Kinsa may luoy, kitang mga ilauntang protektahan, kay kita mo'y nagbuhis, kita mo'y naghatag nilag kwarta para ilang gamiton diha sa ila kunuhay mga functions, ug kita sa gikawatan karon og trillions. Nya kadang ilang away-away diha, naana sila'y honoraria, dagko kay ng kwartang gipanghatag na sad karon secretly or apparently
Kinsa man ang kwarta ato gihapon ng bayronon o ato ng obligasyon nga mga magbubuhis. Kita mo'y nangandoy nga ilang tabangan, kita'y gibuang-buang, kita maoy gi-insultuhan, kita maoy gibinuangan. Dili ba? Doon natay hustisya, doon natay Philippine Constitution nga gitawag lang saligang batas. Saligang batas. Unsa man ang saligang batas sa Cebuano? Wasat kay bawo taon mo na looy kay ta. Gitawag na sa atong termino og batakang balaod. Unsa man ang batakan mo na gamitos pagtuli suna. Batakan ba kanang kasi nakaagig batakan din eh. Kabrad, kagig kag batakan. O, pariha ta. Sa ato pa, mga tiwasono na ta. Karon wa na'y batakan ron. Sa una, biyabas to himo na hapak ko na. Batakan ba kanang guide mo na'y basihanan, uluhan, backbone of our justice system, ang atong Philippine Constitution. Giinsultuhan aning ato karong mga present nga mga law enforcers and protectors sa atong nasod kay ila man dayong i-impose ang gisulti didto sa ICC padung nato unya di na rabata membro sa ICC, wa na rabata membro nila, pero nganong di sila kahimuan ang adto sa Israel nga ila sa tatong gitagaag warrant of arrest, wa sila kahimo ni ana ngadto sa Russia kay ngano man naghigugmaay ang mga Israelite, naghigugmaay ang mga Russians. Ang mga Pilipinos nag-away. Ingon si Kristo, ang gingharian nga mag-unay away malusno. Ang nasod nga mag-unay away malusno. Ang pamilya nga mag-unay away malusno. Ang parokya nga mupalit og raffle tickets mulambo. Oo na, ayaw yung kumpiyansa kay ang yawa grabe na kaayo, giguba nagmaayo ang Pilipinas nganuman kay kita dinhi sa Pilipinas kita pagyod maoy usas mga hayag kaayo ngadto sa tibuok kalibutan nga we are Catholic country. Muna ang yawa, gusto niyang mapawong ang atong kahayag. O kinsa may gamiton sa yawa, ang atong mga pangulo, elected o appointed, nga iyang giilad sa kwarta. Iya sad nang gigamit ngadto ni Hesus, iya sad nang gigamit ngadto sa mga apostoles. Si Judas nada sa kwarta, nilimbong siya ni Kristo. So kining mga nada sa kwarta karon mga Judas na sa atong gobyerno. Si Jesus dunay 12 ka apostoles. Si Judas maoy nada sa bayad sa kaaway ni Jesus og iyang gibudhian si Jesus, gani si Jesus nalansang sa krus tungod atong iyang pagbudhi, tungod lang atong gamayng kwarta. Og kanang maong kwarta gigamit ya po na hangtod karon sa yawa aron bungkagon ang simbahan ni Jesus ug ang mga prinsipyo ni Jesus. Sa atong unang pagbasa, si Silas ug si San Pablo wa mo gamit og kwarta sa pagbuntog sa ilang kaaway. Ang ilang gigamit, ang ilang gugma sa pagsunod ni Jesus. Ana kanang gugma, di gina mubuwag sa iyang atensyon, sa iyang gihigugma. Niya kung nahigugma ta sa atong nasod, tanaw nato kung nato bang gipalambo ang atong nasod ug ang mga sakop sa atong nasod. Pero tungod sa kwarta, mabutaan ta usahay. Ako gamay pa kong bata, naadayon ng drama-drama sa una, di ba? Naaman ng conflict sa drama, daog-daogon ang usa, niya, anong usa. Kasagaran, gidiha, kwarta, niya, muingon dahil na sila sa ilang komentaryo, nabutaan na siya tungod sa iyang sapi. Di ba? Nabutaan na siya tungod sa iyang kwarta. Nabutaan na siya tungod anang iyang gahom. Kay sa una, anhin na magsalig nato,
karon abusado na kayo. Di nagsalig kuno si Bongbong Marcos dito ni Sara Duterte. Aron mo daog siya sa pagka-presidente, mao nay general claim karon. O kita sad kahibaw ko labi na mga Cebuanos, di gina makadaog si Bongbong Marcos dinhi kung wapa sila magpartner sa unit team ni Sara Duterte. Ako mo declare ko ana, di ko butar niya, ni butar man ko ana ni. Kay usasag kos na nga igo niadtong na panahon pas iyang senior. Usasag kos ga singgit-singgit adto nga tama na, sobra na, palitan na. Pero nganong nadaman ko, nadani man ko ni butar sa ilang unit team tungod kay naay Duterte. O nakatagamtam tas kanindot sa gibuhat ni former President Rodrigo Duterte. Ang iyang build, ang pag-increase ni ining mga sweldo sa atong government officials, labi na gyud mga law enforcers, mga daghan sa diyang mga wagi utang kabubuton, nagsigig pahimo sa increase niya, mo pa ni dakop ni former President karon ni gukod pa ni Bato de la Rosa. Unya, ang pag-decrease sa atong drugs syndicate o mga drug addiction sa atong nasod, 60 to 70% sa akong estimate, kaya diha man ko atos prison ministry, 60 to 70% atong nasinati nga ni ubos gyud ang drogas, wa makumpleto kawagtang, kay ngano man di gina mawagtang, at least ma-control. Gitawag na neutralize. Maglakaw na tas atong daan sa una, wa na nang tulis-tulis, karon ni balik na sad kanang pagpamatay anang naa mga estudyante, pagpang-rape anang mga bata, pagpangtulis anang mga tindahan, kanang mga balay, wa na nas una. Mo nang nakaaghat nako kay niingon man sa BBM, padayunon, continuity and more. Lasilas lamang. Kung nganong naingon ani man ni karon, nabutaan sa kwarta, nabutaan sa gahom. Mao na si Silas og si San Pablo, ang gugma nila sa Ginoo, wa nila gibaylog kwarta, ila hinuong gi antusan. Mo nang gilato sila maayo, nakaako lang gyapon sila nga malipayong nag-awit para sa Ginoo, og tungod ana nisud ang gahom sa Ginoo og ni bag-o sa katawhan, apil na tong gwardya na bunyagan. Pasabot di ay mga igsoon, ang kalampusan sa atong misyon sa pagluwas sa tao, lawas og kalag, dili pinaagig yung kwarta. Muna ka ng inyong mga kwarta, ipalit na lang nag-raffle tickets. Ayaw na mo pagsigtigom, ana. Yawaan ra mo, ana. Paningkamot mo sa pagnegosyo. Paningkamot mo sa pagtrabaho. Aron ihatag sa katawhan sa Dios. Dili aron tigomon. Maliwat kita aning atong pipilaron ka mga government officials nga na-addict na gyud kaayo ni ining kalaog sa kwarta og sa dungog. Nga wa na sila pagtan-aw sa atong nasod, isip sovereign country, dunay kaugalingnan. Wa na sila pagrespeto sa atong due process nga kanunay gi-magnify sa atong Philippine Constitution. Ang mga lawyers maka-explain ana, ako di ko ka-explain, kag gi-criticize ko sa paggamit na ko ng due process. Bugo masad ko. Pero pangutan ang mga honest nga mga lawyers, grabe ang pagtamparos karon sa atong due process. Siya na ang kanang mo serve kag warrant dito sa Senate, unya ang mo serve in BI, ang imong gilotos senador, in BI agent ka, imong kuptan ang senador, imong ipin down ang senador. Nya diha pa gyud kaugalingon sa iyang house. Grabihan nimong pagka-NBI agent no? Wa kay respeto sa senador. Ingon sad, wa man kay may respeto sa former president. Mao lagi na. Insult, tamparos sa atong pagka-sovereign country. Wa na ni ingon-ingong political kuan, usa na ni kakatawanan, usa ka dakong kauwaw nga atong ipakita sa tibuok kalibutan. Kay atong yamaan, matod pas Tagalog, giyurakan, gisukahan.
Giludan ang atong nasod. Kita mismo mga Pilipinos. Ang ayan na sa tingaling moingon tang tama na, sobra na.